Hi mga ka-Ron Bell, malipayong Martes kaniyong tanan. Baccalaureate master sa kapagumangkon, mo graduate na siya ugma, og lutuan na to siya ani, kay liwat siya sa siyang mama hilig og baboy. Labi na pata nga part. Lutuan na to kay dubli bay among relasyon pag umangkon ako siya og ninang pugoniya. Touching bigay pagpangutanan ako asa makaganahan mo kaon ni graduate nimo siya. Ayaw lang mi oy kanang ayaw lang ko lutuin niya. Diyan ta mga unsa gawas kay amo koy taod. Ewa ko no siya award bisan usa. No, oy, importante nga nakagraduate, di ba? Grade 6 mo siya graduate, mamawi lang ko na siya ika-junior high school niya, o di ba? At least na inana nga unahuna. Patatim na nga version ako. Kani nga dish, common gani siya giserve sa region sa Philippines with large Chinese Filipino populations, labi na sa Binondo, District of Manila. Na-derive di siya sa Chinese red braised pork. Originally from Spanish Ginisia. Kay pork manisia ang scientific name niya kay Scrofa domesticus. According to mommyfood.com, ang patatim sad kay maka-boost siya sa immune system. Rich kuno siya sa vitamin A, C, K, and E. Maka-promote kuno siya sa absorption of zinc. Rich kuno siya sa folic acid nga maka-help grow red blood cells and bone development. Presenting my own version of patatim with pineapple and peanut butter. Enjoy mo sa iyong lunch, mga na-Ron Bell Gums!